kahintang sa panahon ng latest news. Daron sa tuloy niya ang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning Sir Ariel. Og si mga sugintig paminaw. Mao kanina itong latest weather update para sa bagyong si Pipito. Ang typhoon nga si Pipito, nagpadayon kining kakusog samtang nagpaduol sa Eastern Visayas o sa Southern Luzon. Gani alas 4 sa kadlawon ang sentro aning mata sa typhoon nga si Pipito. Kinasigpatan kini base sa tanang available nga data nga nasa 220 km silangang amihan ng silangan sa Burungan City, Eastern Samar. Kini nagdala sa kusgon sa hangin nga moabot og 175 km per hour dol sa sentro ug mga pag-uros nga moabot og 215 km per hour. Kini nagalihok pa kasadpang amihan ng kasadpan sa kusgon nga 25 km per hour. Ug bana kini nga sa sunod nga 12 oras or unyang hapon, posible na ni nga mohimong usa ka super typhoon category o iyang location ani naa sa 205 km east sa Legazpi City, Albay. O gibinabana kini nga posible maglandfall unyang gabi or ugma sa kadlawon dinhi sa may probinsya sa Catanduanes. O posible na mo exit na ni sa PAR Lunes sa hapon or sa gabi. Og natay gipasaka karon nga signal number 3 dinhi sa Eastern Visayas, apil na ni ang eastern portion sa Northern Samar o northernmost portion sa Eastern Samar. O para sa signal number 2 sad ang northern portion sa Eastern Samar, apil na ang mga munisipyo sa Dolores, Maslog, Canabid, Taap, Sulat, San Julian o City sa Burungan. Signal number 2 sad ang northern portion sa Samar o Nibling Bayan sa Samar. O signal number 1 sad para dinhi sa Cebu, natay dinhi sa may munisipyo sa Danbantayan o sa Medellin. Signal number 1 sad ang Bantayan Island, ang northernmost portion sa Iloilo, ang Biliran, northern o central portion sa Leyte o Nibling sa Eastern Samar. Ug para sa kahimtang sa atong panahon, para dinhi sa Metro Cebu ug lagip na sa tibok probinsya sa Sugbo, kay makasanati tag madag-umon nga kalangitan nga nay mga katag-katag ng mga pag-ulan og mga panugdog kilat tungod aning trap sa typhoon nga si Pipito. Ug para sa kahimtang sa hangin ug sa atong karagatan, kasarangan nito na sa kusog nga hangin nagagikan sa amin na silangan ngadto na sa amin nakasadpan ang mupasalabi dinhi sa Eastern Visayas di nabalod silang kadagatan kasarangan ngadto na sa kusog ang pagbalod. Samtang dinhi sa Metro Cebu lagip na sa tibok probinsya sa Subo kay makasanati tagasarangan ngadto na sa kusog nga hangin nagagikan sa amin nakasadpan ngadto sa bakatang kasadpan di nang balod sa atong kadagatan kasarangan ngadto na sa makusog ang pagbalod. Dolar tay isong giliwaning para sa kadatan dinhi sa Central Visayas amo gyapon gihangnuan among mga kaigsoon ng mga isda nga di usa mulawi karong mga panahon tungod aning kusog nga mga pagbalod. Dinhi sa Subo ang atong dagat ni hunas gani alas 5:19 sa kadlawon ug motaob kini alas 11:48 unyang buntag. Temperatura din sa Subo karong adlaw 26 ngadto sa 32 degrees sentigrado. Atong sunrise karong alas 5:39 sa buntag atong sunset unya alas 5:18 sa hapon. Og mo lang kanatong latest gikan diri sa Butan sa Pag-asa kini si Manager Nagbay. May buntag ug happy weekend. Salamat nimo Sir Manny, nga may buntag sa Pag-asa. Okay sir, good morning. Inyong ganabati si Sir Manny Jan Agbay, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan na nagtaho sa atong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update nining adlaw nga Sabado, Nobyembre 16, tuig 2024. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Panaw ka o paminaw sa'yo sa kabuntago.